Misa ka na sa siyam ang namatay sa magnitude 6.8 nga linog sa Southern Mindanao ni atong Biyernes, kung di natala ang epicenter sa Sarangani, Davao Occidental. Aning report. Tataw ang epekto sa linog sa mga gambalay sa General Santos City netong Biyernes pasado alas 4 sa hapon. Sa kakusog ni ini nga moabot sa 6.8 magnitude kung diin natala ang epicenter sa Sarangani, Davao Occidental. Tulo ang kumpirmadong patay sa syudad. Patay ang magtiayon nga sila si Danny Ginong ug Jane Ginong, gaduha ka bulang buntis. Katong iyang asawa katong bae ni sandig sa pader. Unyang laki gikan sa sulod gidagan niya iyang asawa, ma'am. Nadamay po siya. Magalauna sa kadlawon sab nitong Sabado. Patay na diya nakaplagan sa mga otoridad ang 45 anyos nga si Winedrada Flores, empleyado sa usa ka salon sulod sa usa ka mall sa syudad. Kay sige na ko kontak yang cellphone, sige na lagring, hindi na gyud mo ano. Ang yang kauban naka-istorya na ko to tingko asa man si Winwin. Ingon niya, "Now labo kuya nabili na ba dito si Winnie sa taas?" Nagduoday ko sa mga rescue ingon ko, "Sir, ang akong asawa dai sir napalit sa taas, wa pa nakagawas daw." Samtang tungod sa dili bayong lihok sa dagat ug sa kakusog sa hapak sa balod duman sa linog, dunay mga bangka ang naguba. Pa-repair na lang namin kasi paano ang hanap buhay namin kung hindi namin i-repair to. Ang dagat na agyo movements, ang dagat. Siguro mga 4 to 5 meters pa law, pa atras, then mura siya naiipo-ipo ba. Nagpanik yung labi na ang atong mga senior, ang mga bata. Gipasecure gid mo sa gawas kasi sa ulahing dato sa CDRRMO Jansan as of November 20, anaan na lang so 20 ka mga individual ang nasa ospital nga dunay chronic illness gikan sa 541 ka mga biktima nga gipangdala sa ospital nitong Sabado nga sagad mga estudyante. Sa Glan Sarangani, natala sab ang rock slide sa National Highway sa usa ka tourist spot. Dagkong mga bato ang bibabag sa kalsada nga nagresulta sa pipila ka oras nga pagka-stranded sa gatusan ka mga sakyanan. Nahugmaksab ang concrete wall nining usa ka simbahan sa lungsod. Madungog sab ang siyagid sa mga estudyante nining usa ka eskwelahan atol sa linog. Anaa sa 16 ka mga estudyante ang nakasinati matud pa og panic attack ug nakaangkon og minor injuries. Ang municipal hall sa lungsod sa Glan nakakordon na human nakita og mga liki. Mibigay sab ang extension sa pantalan sa lungsod. Sumala sa MDRRMO Glan, namatay ang usa ka lalaki human maigo og bakal ang ulo ni ini sulod mismo sa iyang hardware store. Unang nataho sab nga dunay duha ka mga individual ang missing pero niadtong Sabado nakaplagan ang ilang patayng lawas human matabunan sa minahiling yuta ang ilang balay sa Purok Mabuhay, Barangay Mudan sa maong lungsod. Sumala sa MDRRMO Glan, nasayran nga mag-inahan ang namatay. Anaa sa 32 anyos ang inahan ug anaa sa 7 anyos ang anak ni ining babae. Samtang giila pa ang identity sa usa ka patayng lawas nga nakaplagan sa pangpang sa Barangay Kaltuad sa lungsod sa Glan. Sa malapatan sa Sarangani, usa ka mag-uumasab ang patay human naligiran og bato samtang anaa kini sa iyang umahan. Nadatugan sab kining usa ka sakyanan sa mibigay nga terrace sa usa ka balay sa lungsod. Hinuon walay natala nga nasamdan atol sa hitabo. Sa Sarangani, Davao Occidental kung asa natala ang epicenter sa linog, mibigay ang kisame sa usa ka classroom sa Mangahos Elementary School. Plano sa tulunghaan nga maghimo og makeshift classroom. Sa lungsod sab sa Josebad Santos, patay ang 78 anyos nga lalaking pastor human maigo sa bato ang likod ni ini. Suspendido sab ang klase og trabaho sa mga tulunghaan sa probinsya sugod karong adlaw hangtod ugma. Samtang wala pa gitugutan nga makabalik ang mga residente sa Lumpinoy-anan sa Barangay 76-A Bukana, Davao City nga nagpuyo daw sa gi-construct nga building kung diin natagak ang bloke sa semento. Dihang may bigay ang counterweight sa usa ka construction crane atol sa linog. Dayong gihikling ang kapingatos ka mga individual, wala hinoy nasamdan atol sa hitabo. Nagapod-apod na sab og ginabang ang DSWD sa mga apektadong residente sa Sorsogon Region. Andam sa bang otoridad sa stress debriefing alang sa mga biktima sa linog. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio sa kamera. Ako si Jess Tony Humamil para sa One Mindanao.